The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan alang sa pagpanudlo, alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong aron ang tao sa Dios mamahingpit masinangkapan alang sa tanang maayong buluhaton. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Psalm 73:26, my flesh and my heart may fail, but God is the strength of my heart and my portion forever. Proverbs 3:5 and 6, trust in the Lord with all your heart, and lean not on your own understanding. In all thy ways acknowledge him, and he shall direct your paths. Matthew 7:13-14, wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the road is narrow, and the way is hard that leads to life. Only few find it. 2 Peter 3:9, God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Sa dili pa kita magkapadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios ning adlaw, atong gikinahanglan ang pag-andam sa atong kaugalingon nga kalag aron sa ingon niya na walay babag ang mahimo sa atong pagpadayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. Busa kinahanglan limpyuhan una nato ang atong kalag. Una pag kita padayon sa pagtuon sa pulong sa Dios. 1 John 1:9 mao nga atong gamiton. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. But for you unbeliever, ang imong buhaton dili ang pagsugid sa imong mga sala, kundi ang imong paglawat, pagtuo kang Ginoong Hesukristo ingon nga imong personal nga manluluwas aron sa ikaw mahiluna anda mo sa ikaw sa pagpadayon sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Busa tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Let us pray. Amahan na mong langit no, nagapasalamat kami kanimo ni inlain sa mga higayon sa pagtuon sa imong pulong. Ubani kami karon sa among pagpadayon sa paghisgot o pagtuon sa imong dugang kamaturan aron kini among ikadugang sa napundo na nga mga prinsipyo, mga saad nimo, imong mga pasidaan, imong plano sa among kinabuhi. Ug ubani kami karon tangtanga ang mga babag niya sa among una aron kami makapunting lamang sa imong igatudlo kanamo niining adlaw. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen. Well, may adlaw sa tanan nato mga subscribers, mga higala o mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome na usab niining adlaw. Aniya pa kita magadupot niining atong tun-anan karon. Ito ipadayon kini, the most fantastic life on earth. Ang labing mabulukong kinabuhi dinhi sa yuta. So, kung buot kang magakaton unsa kining mga butanga nga atong paghisgutan, basin og naapog kay mapupo, padayon. Just
maintain that sense of humility, ang imong bertud nga nakuha gikan sa pulong sa Dios. Okay. Padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon nga the power of godliness can only be found inside the divine dynasphere. Ang dynasphere nga gigamit ni Hesus Kristo samtang dinhi siya sa una niyang pag-anhi, First Advent, gitawag kadto og prototype divine dynasphere. Ang atoa karon dinhi sa katuigan sa simbahan gitawag kining operational divine dynasphere. Now, aron kita maka sinati gayud og unsa gayud kining labing mabulokong kinabuhi dinhi sa yuta, we have to follow God's instruction. Kaya na may protocol ang Diyos. Na siya'y guidelines. Na siya'y mga instruction nga atong sundon. Dili mahimo kung atong himuan lanis mga tinawhanon. Dili. It cannot be. And so, the means nga ikaw makakinabuhi nining itong gitawag the most fantastic life on earth is for you. Now, I'm addressing this to our fellow believers. For you to be inside or reside in the place of power nga naa diha ang gahom sa Dios. Kaya niya, gisangkap kini sa Dios kanato. Niadtog yung higayon nga kanang buhi sa Espiritu ni Hesus Kristo dito sa cross, sa iyang pagpasakit gumikan sa atong mga sala, pag buhi gyud niya, iyang gibuhian ang iyang Espiritu sa padungan sa iyang pagsulti og tetelestai. Tapos na. It is finished. Dito iya usab nga gibilin kining maong divine dynasphere dinhi kanatong mga sakop sa katuigan sa simbahan. So, ang iyang prototype divine dynasphere gipulihan sa atong operational divine dynasphere ug mao kini ang dapit nga puloy-anan natong mga magtotoo. Now, so the power of godliness is right there in the operational divine dynasphere. Denying the power of the Holy Spirit is tandi kaninato nga atong gisakit o gipalong ang Espiritu Santo. We are grieving and quenching the Holy Spirit when we deny that power of the Holy Spirit. Now, 2 Peter 1:3 talks about where our power comes from. Where does love come from? Mao ni akong pangutana na po ninyo. Your love for God, diin man gikan. Where does love come from? Tubag, through our true knowledge of Him who called us for His glory. Now, ang nalambigit na po niini mo ang atong kabubuton, volition. So volition really has a very vital part in God's plan. The Holy Spirit cannot move in our life unless we let Him pinagi sa atong kabubuton. Namdumi nga ang Diyos hingpit. Ang iyang plano hingpit. Ug sanglit ang Diyos hingpit man, ang iyang plano sa atong kinabuhi hingpit pod. Only a perfect person can produce a perfect plan. Husto? If you want to fulfill God's plan sa imong kinabuhi, then utilize God's spiritual assets. Di man ni ka na. When it comes to personal problems, God, through His Word, ana siya mga solusyon na niya ng maong mga suliran. Only divine solution is the real solution. Di man nila. Kaya nga itong tawhanon ng mga solusyon, dili ra ba na solusyon?
It's no solution. Now, failure for a believer to rebound means carnality. Inumdumig itong tulo ka arrogant skills nga self-justification, self-deception, o self-absorption. Now, di man niya, ang usa ka magtotoo nga way doktrina diha sa iyang kalag, gumikan siya pagka-negatibo, way gana, way gugma, way kainit, way tinguha, way pagpanumbaling, sa pagpatubo siyang kalag, kini siya magkinabuhi gyud og kinabuhing bakak. Now, narabay pulong sa Dios nga nagatugon ka nato. God makes war with the arrogant. Kato mga arrogante. Now, gani atong gisgutan last time nga makigbungol gyud ang Dios sa arrogante nga magtotoo. Now, remember the 8 stages of reversionism. Kanang ang reversionism o na kanang hinumduman na kung unsa but pasabot nining reversionism sa kalaghanang mga evangelical churches nga ang ilang gigamit dili reversionism, gigamit nila ang pulong backsliding, di ba? So if you have come across this, mao ra ba gini ang ilang gigamit? Well, ang atoa mao ang reversionism, gikan kini sa original na reverse, pag-atras, you see. Karon, ani ang mga 8 stages of reversionism. 8 ni ka mga ang naguna gyud ini morning reaction distraction. Sundan kini sa frantic search for happiness. Unya Operation Boomerang, emotional revolt of the soul, locked in negative volition, blackout of the soul, scar tissue of the soul, and then ang ikawalo, reverse process reversionism. Sa ato pa ang tanan nga bali. Now kini, okay, basig mo yung kagagama taniini, gikan kini sa tulo ka mga bersikulo. 1 John 3:8, 1 Timothy 4:1, o 2 Timothy 3. Now, kini naghisgot og he becomes a disciple of Satan. Ang mga magtutuo nga ng biktima ni ining 8 ka mga ang sa reversionism becomes a disciple of Satan. Now, makaako ka bang tawgon ka og disipulo ni Satanas? Now, unsa may kanang gisulti diha sa 1 John 3:8 and 10. Now, naghisgot ka na, the one who practices sin. Kini gitawag sila mga anak sa yawa. Just imagine the children of the devil. Now, what happens to the one who practices sin? Ang perpetual sinning. Now, that believer is of the devil. What am I mo niya na? The one who practices sin is not of God, not righteous. Basta? Dili makatarunganon ka ng iyong gibuhat. Na bitaw na sa 2 Timoteo 3:5, a form of godliness. Verse 6, these believers are those who enter into households and captivate women. Now, so may pasabot ni ining who enter into households. Bawa ka kung sa pasabot? Now, in the original Greek, these people who enter into households do not know clearly. Then they captivate. How do you describe these believers who captivate? Tubang? They deceive people. Ilang gilingla ang mga katawhan. Are there people who are deceived when they don't want to be deceived?
Now, napoy hisgutan diya nga silly women are weak people. They derive their stubbornness from their ignorance. They're easy to be deceived. Sayon ra kini sila linglahon, lansison. Now, we can see how vital and important is our spiritual life. Nakita nimo? Kini atong gisugutan may kalabutan kini sa atong pagkinabuhi ning labing mabulukon nga panginabuhi dinhi sa yuta. Now, if we reject truth, bantay, sa diha nga imong isalikway ang kamaturan, the propensity or we tend to believe in the lie. Ang grabe pag yun, we will later participate in the lie. Salmot na kita. Pangutana, how do we discern this kind of people? Saan man ito pagkaalingat? By knowing the truth. Ayaw na kalimti. Sa imong pagtuon sa kamaturan, kung imo na rin nakatunan, imong gituhuhan, kung imong gigamit, then di ka na madali-dali kung pagkalingla. Hinumdumi, ang kinabuhi sa usa ka karnal, reversionista nga magtotoo, dili ra ba ni ma-distinguish from that believer who is spiritual. They are indistinguishable. Kining mga karnal nga mga reversionista nga mga magtotoo are described as mga kaaway sa krus. They are described as enemies of the cross. Now, this kind of believers easily believe in the lie. Talira rin sila magkatuog mga bakak. Imanig na. Ang usa ka magtotoo has no other source of knowing truth. Gawas lamang diya sa pulo sa Diyos. Correct? That is why a believer needs to develop his frame of reference, because that's a requirement to be able to study more doctrine, metabolized doctrine. If a believer values his Christian life, he has to take in Bible doctrine aron siya makatubo spiritually. Now, kinsa may master liar, iba si Satanas, nabantay. Sa diha nga, wa na kay kamatuoran, diha sa imong kalag, sayon ra gyud kasuyupon sa mga bakak ni Satanas. So, mo ito diha sa Mateo 7:15, gipasidanan ang mga magtotoo, beware of false prophets. For such men are, that is Romas 16:18. Daghan kayo mga Kristiyanon karong panahon na nagadahom that if you are emotional, that's when you become spiritual. Sayo, very, very wrong. Ang pagsulti na ito, very, very wrong. Wrong na. Gusto? So, akong malikon nga, labihas kapag kang duot sa atong mga igsoong mga magtotoo karong panahon na nagadahom. Kung sila emosyonal, maanhan sila mga espiritual pagkasayop nga dako. It is only unsa man pagi ang tinuray gyud, ang kamatuoran gyud. It is only being filled by God the Holy Spirit that a believer becomes spiritual. Di man na. Way labot lagi ang atong emosyon, ang atong pagbati when it comes to our spiritual life. Now, diyan sa Galacia 4:17-18, nag-isgot ra ba na og human public relations, PR ba? Doing good so people will approve them. Mao na ang gipaganakan sa mga kadaghanan karon. The appeal to pride, 2 Corinthians 10:12. Di man bantay, pagmatngon. Nalabias kadaghan ang mga mini ng mga magtutulo.
karong panahon na. They are clever, malinglahon, deceitful. Kuya, very subtle ba nilang pagka-deceitful. Kung huwag tayo pulong sa Diyos, without metabolized Bible doctrine, you don't have the ability to discern false from truth. Di man ina. O kinsa ka itong mga mini ng mga magtutudlo? Believers ba ni sila? Mga magtutuo ba ni sila? Bitaw nas versikulo 7, they are always studying, but even then, diha na sa 2 Timothy 3, verse 7, always studying, but even then they can never learn. They have the form of godliness, but denial or denying the knowledge thereof. Now, doon ay tulo ka mga butang nga makaguba sa atong espirituanong kinabuhi. Unsa man ni? Repression. Ikaduha, spiritual denial. The believer cannot see his fault. He denies it. And then number 3, projection. Falsely attributes his sins to others. Iyang ipahid ba ang iyang mga sala ngadto sa uban. Now, what the believer prioritizes in life is what runs his life. Di man ang prinsipyo ha? Unsa gyud iyang gipasiuna siyang kinabuhi, mao gyud nay nagadumala sa iyang kinabuhi. Ug dili ko magkinabuhi diha sa labing may mabulokong kinabuhi nga atong gihisgutan. Dili. Isi kini mga butang nga mo ni ingon nato mga occupational hazard sa atong espirituhanon nga kinabuhi. O bantay lagi itong tulo ka mga arrogant skills: self-justification, self-deception, o self-absorption. Kaya itong tugbangan na o atbangan na ito sa tulo usab ka spiritual skills: spiritual self-esteem, spiritual autonomy, o spiritual maturity. Plus, doon na pailayang tulo ka spiritual skills: rebound, metabolized Bible doctrine, o utilization of the 10 problem-solving devices. Now, naghisukot man ta sometime ago bahin sa portfolio of invisible assets. So, unsa man ni? Kini bang mga gisgutan din nga portfolio of invisible assets? Now, kining mga butanga, sa di pa nato patinaw pagyud nimo, kining mga invisible assets, portfolio of invisible assets, everything is in there, inside sa operational divine sphere. O kining mga assets are indispensable to every believer for them to be able sa pagtuman sa plano sa Dios sa ilang kinabuhi. Without this, maglisod ka sa pagtuman sa plano sa Dios sa imong kinabuhi. So, liuno na po nato ang itong pagtuo. We have to develop it, and you know, Romans 10:17, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Now, moabot ra bagyo nato ang mga disaster, mga adversity, pagpiit, mga gumunhap, mga suliran, mga pagpiit, stress and everything. Every disaster, adversity is a warning from God. Pasidaan kini sa Dios. Now, unsa man giingon nato quenching the Holy Spirit? Kanang kini kong quenching, murag imong kanang paong o gidaot. Now, imong gipugnan ba ang Espiritu Santo? Diyan sa 1 Thessalonians 5:19.
it talks about quenching the Holy Spirit. Kung sa Binisaya pagod, murag imong gituok ang Espiritu Santo, mura. Dili na makalihok ang Espiritu Santo. Tungod sa imong mga sala, nga imong gitiner diha sa imong kalag, nga wa nimo isugid. Now, 2 Timothy 3:7 also applies, always learning but never able to come to the knowledge of the truth. Sigig tuon, ang ilarag yung nakatunan, academic knowledge, only gnosis. Gnosis, gnosis, no effect in his spiritual life. Wala. Ang academic knowledge has no validity. It has no value in our spiritual life. Di man na. Kina itong gisutan, mga occupational hazards kini sa itong espirituhanong kinabuhi. Di man itong definition sa Christian way of life. It is a supernatural way of life, and as such, it requires a supernatural way of execution. Now, suppressing the Holy Spirit through kanang carnality o reversionism is resisting the Holy Spirit. What is important is that we apply doctrine to experience, not experience applied to doctrine. Ayaw baliha. Doctrine should be metabolized aron sa ingon niya na imo kining maggamit this kind of doctrine to your life. You see? Remember, the Holy Spirit only can move in your life when you allow Him. You see? It's a matter of choice na pod. Kita ni mo? So do not quench the Holy Spirit. Do not suppress. Ayaw tuka. Binisaya pa. Murang magandang imong gituok ng Espiritu Santo. Dili magalihok. 1 Timothy 5:19. Again, ang Espiritu Santo makalihok lamang siya diha sa imong kinabuhi, sa diha nga musod kita, mga puyo kita diha sa atong operational divine dynasty through rebound. And that is the key. Without rebounding, dili ka makasod. Kita nimo? Without rebound, God is going to punish you. Whatever mo niya na. What is the purpose nga He will punish you? Only to warn and straighten us up and go back. Balik kita ngadto sa operational divine sphere and grow up. Dili ta makatubo, dili ta makafunction. We cannot fulfill the protocol plan of God in our life kung tuat sa gawas. Adto rin na ang tumatuman diya sa sud sa operational divine sphere, kay that is the perfect environment, and that is where we can experience the most fantastic life on earth. Sabot ka? So, we are punished by God sa diha nga we make our own rules na may uban na itong mga magtutong mag-himo sa ilang kaugalingon nga ground rules. Ihimplo diya sa basketball game. Duwang basketball. Na kung ma-foul ka, of course, pituhan ka. O po na ang Diyos. Pituhan ta sa Diyos sa diha nga we are out of line. Nga wata mo tunong, wata mo sunod sa rules. Now, Galatians 5:16-18. Yaman ikini. But I say, walk by the Spirit, so you will not walk in the flesh. Verse 17, for the flesh, old in nature. You see? Yaman na, Galatians 5:16-18. Kining mga bersikuluha nga itong hisgutan, nagapakita ka na to sa gubat, na gubat tali sa Espiritu Santo o sa kinaiyang kasasala. Na ay panagbangi kini. You see?
it's a matter of choice kung sa atong piliyon nila. Buot ka bang magpadumala sa mga kinay magsasala, mahimo. Panasayod ka na kung sa resulta. Kung buot kang magpadumala sa Espiritu Santo, mahimo. Kung nahibaw na po ka sa resulta. You see? It shows further that either one of the two wants to control us. Atong mga magtotoo. So, ang Espiritu Santo is the personal agent who guides us, kitang mga magtotoo. Without Him, we will walk in the flesh. Maglakaw lang kita, magkinabuhi lang kita. Diha sa pagdumala sa atong unod, sa atong kinaiyang magasasala. Nganin niya din sa atong unod. You see? So, it's impossible to live that most fantastic life on earth. Di ba nga, ang Espiritu Santo is the one who metabolizes Bible doctrine. Dili kita. Dito kahimo niya na. That is not our function. It is the function of God, the Holy Spirit. He metabolizes Bible doctrine at the moment kita mutuo ta sa kamatuoran, mutuo ta sa atong nakatunan. Diba niya? Dili kita ang mag-metabolize sa Bible doctrine. By way of allowing Him through positive volition and putting faith to the doctrine. Atong tuuhan, dawaton, o ato kining hangpon sa atong kinabuhi, sa atong kalap. Now, ato ni padayon ugma, hindi nila una kita kuto pagkakaroon, o atong markahan kining dapitang diin kita mahunong ni nga dawa, magampo ta. Salamat o Dios ni grasya nga mong ipaymuslan pagtuon sa imong balang pulong, tinaot nga kinimahimong panalangin sa among kinabuhi. Salamat nini nga among Bible study through the YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.